Mga kaigsunan o mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, amo usab kamong gidapit niining usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kinasing-kasing ang among mga pagpanghinawt nga kamong tanan karon na kamo sa kabasko kapiskay sa inyong mga panglawas para magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitulo ni Master Ikaramo. Padayon sab nga among gitulo kaninyo. Kung may basahon man nga referensya nga basa namo nga gitugot ni Master, dili kini gisuportar para himuong Biblia, kundi gigamit para dili sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura among mga mainitong pangamusta sa tanang makaigsunan sa nagakalain-lain karon nga mga dapit, no? Kumusta ka ninyo? Labi na sa PBCM compound, no? Sa ilang malahutayon nga pagsuportar ning atong programa. Labi na sa mga chapter president po. Din nag-angkon sila mga sibihan, ready station para maialagad kini maong programa. O dili usab nato kalimtan ang obligasyon sa tanang makaigsunan para sa atong kalihukan sa PBCM palas reconstruction nga binulan og ingon man nga ang atong mga tambong sa konferensya general nga katiguman March 10 o ang August 19 o ang December 29. O nini karong tungura magapela pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, o gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman og nining higayuna ihatag ko pa kamo sa pagpailapas sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalinghog usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining maong programa nga mabati na sa 25 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Og dinhi nining maong sibihan sa Arpin Kio, Cagayan de Oro City mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan, makita sa YouTube, ingon man makita sa Parasat Cable TV sa TV5. O adunay pagsubli sa atong programa matag adlaw nga Miyerkules ug Biyernes sa may alas 10 ang takna sa kabuntagon ngadto sa alas 11 ang takna sa kabuntagon. O dinhi usab nining maong sibihan mga kaigsunan babati usab ang programa dinhi sa Beredio ay Kurat FM dinhi sa Balingasag sa matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Gisuportaran kini sa mga women's ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Og dinhi usab sa Valencia mga kaigsunan sa Radio Komando DXRC Valencia City mabati usab ang programa matag adlawng Domingo alas 4 ngadto sa alas 5. Gisuportaran sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Julio at Sibida. Usab ang panimalay ni Brother Joseph og iba Velasco og sa tanan nga nagapataling usab. O kangamong mga pagpagamusta sa tanan nga mga kaigsunan labi na dinhi sa tinipong bansa sa Amerika nga nagasudong via Facebook Live dinhi sa Blackport, New York ni Sister TC Kulihat o ni Sister Lily Kulihat Peterson. Dinhi usab sa Oklahoma, United States of America, Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham. Dinhi sa Alabama, sa Tennessee, sa West Virginia ug sa Maryland sa mga amakiton ng Jeremias family. Labi na sa igsoon Brother Nicodemus Nicky Jeremias, nagasudong sila sa Facebook mga kaigsunan. Dine sa Prosperidad Agusan del Sur, Brother Democrito Badino ug sa imong pamilya. Dine sa Prosperidad Agusan del Sur sa mga Ambrosio Verano and family. Dine sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado. Dine usab sa Taguluan, Brother Jerry Kila. Pagin man atong igsoon
Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas Sister Rosita Co Mangalos. Dinis Claveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Dinis sa Lipa, Batangas, ato igsoon Brother GC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. Tanan nga mga higala na to, nga mga salesman usab nga nagasunod sa programa Kalakip Kamo sa among mga gipanimbayan. O miyadtong gustong magpadangat sa mga pangutana, mga kigsunan i-flash na mo sa screen or nato sa screen ang numero sa inyong pagpangutana. Mao kini 0917-811-8882. O garon sa pag-isgot sa tema mga kigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Inihigayon na mga mahal namong tigpaminaw, ang ato karong pagsutan sa atong pagtuon mo kini. Kulto ba ang PBCM? Ato kining na pamahayag na sa mga nangaging pagtuon ug atong gisigundahan no? Kulto ba ang PBCM part 2? Tungod kay sa mga nagsunod garon nga wala pa makibalo, sa gihuna-huna nila nga adunay mga nahabalita may tungod sa PBCM nga panghitabo, may tungod kang Teopila kabusas nga gisunog siyang mga apo o sa iyang mga anak. Gihuna-huna nila nga diri sa PBCM katong mga tawhana tinuod sa sistema niya na sa wala na mo mahibaloy nga di ay breakaway na day sila, nga naglain na day sila, kay wala may prinsipyo sa PBCM nga magsunog og tawo. Ikaduhang punto, mao nga diha ni ana migamit din sila sa pamahayag ang mga dagkong mga sibihan, mga television network man ug mga radio station, ang yunahuna nila sa termino nga kami daw kulto. So walay pagsusi nga ang the word kulto wala pa niya na makitae o mahimong dautan, pero sa konsepto nila pagka kulto na gani wala na'y panghuna-huna, diretso na nga kana dautan tungod sa pulo nga kulto. O sa mga nangagi, gianhaan kita sa mga magbabalita nga diha kang Jessica Soho ngaron sa pagkuha og mga interview. Pero sa maong pagpahigayon atong mabati nga kining gitawag og nakapatay ni atong usa ka tigula nga si Teopila kabusas nga diehard sa PBCM, giingon nga ang nagpatay sakop sa maong kulto. Atong patalinghugan Bradron, Bradiber, Brad Ronald ang gibungat sa pamahayag ni Jessica Soho sa iyang mga pag-interview o sa iyang mga paghatag o pag-explicar lugar. Okay. Sensitibo po itong kwento tungkol sa isang lola mula sa bayan ng Balingasag sa Misamis Oriental na sinunog ng buhay ng kanyang mga kaanak na di umano miyembro ng kulto. Atong napamatian nga gisunog kuno kini si gitawag og Lola Teopila kabusas man ang apelyido nini. Nga buhi gisunog sa mga membro o sakop ni ini daw gipasabot ni Jessica Soho nga kulto. O migawas sa iyang baba Bradron. Brad Diber, Brad Ronald. Nga kining maong kulto, mga membro daw kini sa PBCM. Atong patalinghugan ang ilang mga pag-interview. Okay. Likas daw na madasalin at relihiyosa si Lola Teofila. Pare-pareho silang mga miyembro ng kanyang mga anak at apo ng Philippine Benevolent Christian Missionaries, isang sekta o kulto. Atong napamatian nga reliyoso kuno kini si Teopila kabusas o sa nakita nato sa mga pagpamatuod, ang nagpatay niya membro daw kuno sa Philippine Benevolent Christian Missionaries
nga usa ka kulto matod pa ni Jessica Soho. Pero nganong nakahuna-huna siya anang kulto, ang uban ra ba wa ta mahibaw sa iyang tinuod nga pagsabot bradron sa pulong kulto. Pero ato na kanang napanid-an sa makadaghan sa nagakalain-laing sibihan nga pagka gamiton gani ang the word nga kulto nga ingalan sa among pagtulunan sa pulong pala nga kulto daotan na. Og nining mga bahina tungod kay ugba pa sa balay walay laing masayod sa maong balay dili bradron ang silingan sa panimalay o ang nanumbalay Brad Deber Bradona. Kung dili ang nasayod sa panimalay ang pamilya o ang tag-iya sa maong balay. Busa tuod kay kita man ang tag-iya o sakop sa maong panimalay diin ang nagtukod niining PBCM nga gihimo natong gambalay ingon nga panimalay mao man ang atong magtutudlo. Mao nga atong panubagan nga gihimo nila nga membro daw kadto sa kulto ang PBCM gyud mao ay naklaro di ba Bradron? Tinood na rin. Nakaron og matud pa ni Jessica Soho nga aminado gud daw punta sa pulong kulto di po nato lalison Bradron. Pero ang main point sa kaisipan sa kinsamang naghinala tong kulto diya palang daan sa punto nga kulto daotan na tungod atong hitabo nga pagsuno atong kwaon ang motibo kung nahilambigit ba ang PBCM niya na kumo sila nag-ingon nga gisaniban o gisudlan daw sa espiritu ni Master busa nakasugo si Master diha sa lawas ni Crisanto Ercelia nga patyon lugar kay bali si kinini ang Teopila Cabosas. Maing timan-an nga usa ka ka-diehard kay kung tinuod man patyon di ang diehard ganting. Pero ato lang kanang gipasiuna sa pagsulti. Ato sang pamation ang pamahayag ni Jessica Soho nga aminado konomi nga kini kulto daw pero itinanggi raw namo ang sistema pod sa maong pagpatay ni baliban lugar kuno kami alangan mag-angkuno namo. Sige atong pamation Bradon ang mga ebidensya Brad Deber Bradona Okay. sa pamahayag ni Jessica Soho. Pagamat aminadong isa silang kulto o sekta ang pagpatay kay Lola Chofila, mariin nilang kinokondena. Itinanggi rin nilang ang leader nilang ang sumapi kay Crisanto. Pagamat aminadong isa silang kulto o sekta, Atong pamatian nga bagamat aminado daw kami na isang kulto at isang sikta, pero amo daw pakita nga wala kami labot ug dili kami ang nagbuhat sa kamatayon ni Teopila Cabosas. Nganong dili man mi moangkon tungod kay nasayod mi sa kahulugan sa pulong kulto kung sa English called kani sa panahon kang Apostol Pablo sa pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo Brad Deber. Si Apostol Pablo ba sa pagtulunan niya diha kang Kristo ang ilabang pagtulunan ginganlan ba pod nga kulto walay kalainan sa atong panahon karon nga ginganlan pud kita og kulto o kung sa English pa cult. Oo, Reb, makaproiba kita na biblical, litra por litra, nga silang Pablo, ginganan og kulto. O, natay Biblia, kining New Living Translation, atong mabasa dinhi sa Acts, chapter 24, verse 5, mo kini atong mabasa. We have found this man, o matud pa sa abogado sa mga Hudiyo, nagaingon ini, we have found this man to be a troublemaker, repirado kang Apostol Pablo, who is constantly stirring up riots among the Jews all over the world. He is a ringleader, repirado kang Apostol Pablo, matod padre. He is a ringleader of the cult known as the Nazarenes. Sa ato namang pinulungan Brad Deber Oo, sa
Cebuano naman nagaingon na niini. Matud pa sa abogado, among nakaplagan nga kining tawhana mao'y usa ka tig pasiugda ug kanunay nga nagpalihok ug kagubot sa mga Hudiyo sa tibuok kalibutan. Usa siya ka leader sa kulto nga nailhang Nazareno. Okay, no? Atong napakita nga usa di siya ka leader nga nailhang kulto sa Nazareno. Na but na mong ipasabot mga mahal mong tigpaminaw nga perti nakabutang-butang sa mga katawhan sa panahon sa atong Ginoong Kristo, labi na dito sa kang Apostol Pablo nga gitawag siya nga siya daw kanunay kuno nga nagapalihok tigpasiugda kining tawhana sa kagubot sa tibuok daw kalibutan. Unya usa siya ka leader sa kulto nga nailhang Nazareno. Kay taga Nazaret man si Kristo. Ang diferensya diya, katong mga gisgutan nga tigpalihok, tigpasiugdag kagubot. Mao nang sayop diya ang mga pagdugang-dugang. Pero pag ingon nila nga usa siya ka leader sa kulto nga nailhang Nazareno, gibalibaran ba niya ang paghisgot brother nga sila naa na membro sa kulto nga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo? Wala gyud Reb. Giadmitar ni Apostol Pablo nga sila kulto. Litra por litra gyapon mabasa na to Reb. Sa ato pa wala siya Di balibad. di balibad Oo. kundi giadmitar niya Giadmitar yun. brother. Giangkon niya. Ang priba. Oh, mo gyapon nga Biblia, kining New Living Translation gihapon nga Biblia. Dinhi gyapon sa Acts chapter 24 unya verse 14. Nato pagabasahon nagaingon niini. Matud pa ni Apostol Pablo. But I admit that I follow the way which they call a cult. Oh, klaro kay tumabasa Reb. Kung basahon tani sa Cebuano Reb, nagaingon na niini. Matud pa ni Apostol Pablo. Apan giangkon ko nga nagsunod ko sa dalan nga gitawag nila kulto. Oh, bisag diya rata sa sistema mga mahal namong tigpaminaw. Pagka si Apostol Pablo admitted sa giingon niyang kulto, mamamatay na ba sila og mga tao brother? Dili. Oh. Huna-hunaon ninyo mga mahal namong tigpaminaw. Kung nasa huna-huna ni Jessica Soho, kinsa pa ang nangalan namo nga kulto, puriso diya sa pulong palang kulto na himoming dautan, nasay pa nila. Kay kung mauman, si Apostol Pablo usa ka tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo, ba man dawaton niya nga siya kulto, kung daw ugaling, wa siya kay bawong, unsay kahulugan sa kulto. Katong dili mo admitar niya na, maoy, mahadlok mo angkon og kulto. Pero mailhan nato ni mga mahal namong tigpaminaw, kutob sa pagtulunan nga nag-alaga diya sa Dios, puros tanan kulto, wa lang nila mahibaw nganong makulto sila. Likay-likay ba? Na karon si Apostol Pablo wala ligon nga wala mulikay siya niya ng mga pahayaga. Na karon atong susyon nganong admitado man si Apostol Pablo bradron, unsa bray ang kahulugan nga gihatag sa pulong kulto o cult sa English? Kini ba dautan na ba ang kahulugan nini pagka gingalan nga the word cult or kulto? Ang tubag niya na Reverend nga dili. Busa sa tanan nga nag-conclude sa pulong kulto para nila dautan na iyas demonyo na sa ipan. Nganuman, tungod kay ang kahulugan sa kulto mga kaigsuonan o sa kini ka sistema religious sa pagsimba. Gamit mig referensya kining usa ka dictionary nga gitawag The New Webster's Dictionary. Atong hubaron ang word nga cult. Okay? Cult, noun. A system of religious worship, a creed, or sect. Sa ato pa, sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo o sikta. Munang sa balita sa GMA sa kapuso mo, Jessica Soho, ginganlan
ang pagtulunan sa PBCM kulto din giadmitar pod namo ni Reverend o kami tanan nga mga membro sa pagtulunan sa PBCM wala mimo dinay sama nga sila si apostol nga si Pablo sa una ginganlan ang pagtulunan ni Kristo kulto wa pod mo dinay tungod kay dili dautan ang kulto kay ang kahulugan niini usa ka relihiyosong sistema sa pagsimba busa tanan nga dunay relihiyosong sistema sa pagsimba pwedeng tawag kulto. Na kung atong i-question, wala ba mo reliyosong sistema ang pagsimba kamong mga pagtulunan mo? Nga nagdalag Dios. Adun na gina. Eh kung moingon mo nga wala, dili mo kulto. Pero mahirap, ug sa Tagalog pa, mahirap na sasabihin. Lisod na isulti pa. Kay sa tinuon lang, aduna ka mo'y reliyosong sistema pagsimba. Kada usa na to. Magsigdili lang ta magdinawatay kay moingon ko ta adi lang ko anang sistemahan niya sa iyang sistema sa pagsimba unya relihiyoso siya diya niya na kay namili ka og sistema pod nga relihiyoso nga pagsimba. So kung naa ka na kulto ang pagpahayag niya na gawas sa gibasa ni Brad Ronnie nga the New Webster Dictionary hain pa Brad Ronald dugang pangpayag sa maong pagpamatod sa mga diksyonaryo mahitungod sa pulong kulto kung kini dautan ba. Niya pa ang dugang prueba anarib. Mugamit ka puntag referensya. Kining Merriam-Webster Dictionary o Merriam-Webster Dictionary. Kining pulong nga cult. Giingon sa pagpahayag. Cult, noun. A system of religious beliefs and ritual. Sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo og tulumanon. Nakita nato nga di ay kining usa ka kulto, usa di ay kini ka relihiyosong sistema, usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo og tulumanon. Kanang sistema sa relihiyosong pagtuo og tulumanon, kung di ka muuyon ana, na di ka magpasakop niya na. Kung kanang relihiyosong sistema sa pagsimba, sa pagpangalagad, kung di ka muuyon niya, diya na, di ka magpasakop. Na kung di ka magpasakop, na kay rason nganong dili ka ana. Sa ato pa, ipakita pa nato nganong dili ta gusto anang sistema sa relihiyosong pagsimba o tulumanon na. Di nagpasabot nga kung naana kulto kay do naman kay gipili pud nimo nga mao ni ang gusto para nimo nga relihiyosong sistemang pagsimba. Di ba kulto na? Mo kana kay kung ing-anaon nato pagsulti, bisan pa ang atong bayaning Dr. Jose Rizal. Dunay sistema nga ritual nga gibuhat sa Iglesia Katolika sumala sa mga pagpanulat sa mga magsusulat sa kasaysayan ni Rizal kung iya mang gisulti kini diha sa Iglesia Katolika. Pero it doesn't mean nga ang gipasabot ni Rizal tungod man gud sa Santo Papa nga naay mga pagpamatay bagtao sama lugar nga gipasangil diri ang nahitabo kang pupila kabusa sa pagtulon ang PBCM. Dili ingon niya na ang panglantaw sa atong bayaning Jose Rizal. Pero granti nga pagkanganlag kulto dautan dugay ra sawa pa ang PBCM nganlig kulto nining paghitabua dugay ra namatay si Rizal ang iyang mga kasaysayan nga mga naay nagsulat sa iyang gipanglitok dugay ra nahimong dautan ang Iglesia Katolika kung mauna. Unsay puriba brother? Okay. Atong kuhaon ang usa ka pahayag sa atong bayaning Dr. Jose Rizal nga nasulat nining usa ka libro rin nga naguluhan. A biography of Jose Rizal, the first Filipino by Leon Maria Guerrero. Ano ko mabasa sa pahina or page 291. Gingon kini sa pagpahayag. Their long walks, we are told, would end invariably with a good humored Jive. from Rizal. You do not convince me, Father. Pahayag lugar ni Rizal. I do not believe in the Eucharist or in the rites of the Catholic court. Sa ato pa, matod pa din sa atong pinulungan, ang ilang taas nga mga lakaw, kami
matod pa gisultihan nga matapos kanunay sa usa ka maayo nga pagpakatawag gikan ni Rizal, wala ka makapatuo kanako, Padre. Dili ako mutuo sa pangalawat o ang ritual sa kulto katoliko. Ginganlan sa atong bayaning Dr. Jose Rizal ang Iglesia Katolika nga kulto. Nga naman, tungod kay anaa sila'y relihiyosong sistema sa pagsimba. Oh, nakita nato katong relihiyosong sistema sa pagsimba nga na ang pagpangalawat. Wala dawatan ni Rizal. Nag-mention siya nga, di ko mo tuon na, Padre, wala ka makapatuo ka nako, Padre. Dili ako mo tuo sa pangalawat o ang ritual sa kultong katoliko. Dabe, karon pananglitan sa IFI, Iglesia Filipina Independente. Ang orihinal na kay si Gregorio Aglipay man, pari man na sa Iglesia Katolika, naglain. Ang ila lang gikasupakan, ang ilang mga pari, mga sawa. Pero ang pari sa Iglesia Katolika, dili mga sawa. Pero the rest, pangalawat, naama na. Na, kung ibase, ngadto kang Rizal, kamo nga mga IFI nga dunay komento pod sa PBCM. Di kulto pod mo, di tabla lugar ta. Puros na tadautan niya na. Mao nga among gipahayag nga urag alanganin ta nga nagpaila sa Dios o katawhan ta sa Dios, leader ta diha unya. Wa day ta makahibalo anang mga matangas kahulugan. Boy no, aw dili man mailhan pod ang kamatuoran. Kay mailaman ang kamatuoran o ang dili kamatuoran kay medyo man musibag, mayama-yama ang sistema sa pag sulti. Dili mahimong mas sentido dito sa buot ipasabot. Munang buot na mong ipahayag kaninyo mga mahal namong tigpaminaw. Kay gani man sa kang Jessica Suho nga nagkuha o nagcover sa amo ang dapit sa PBCM, no? Dala atong mga nipatay og sa gipatay og sa mga buhi nga nagtestigos nga mga anak ni Teopila Cabusas. Admitted ang usa ka profesor nga si Professor Chester Cabalsa nga iyang gipamatud-an nga dili tanan kulto dautan. Di kung ang pulong kulto dautan na, di tanan ipakadautan nganong naghatag siya sistema sa kahulugan o pagbahin-bahin niya na. Sumabag kamo nalay magprofesor. Ha? Atong ipabati Brad Ronald, Brad Deber, Brad Ronnie ang pamahayag sa usa ka profesor nga si Chester Cabalsa. Okay? Hindi lahat ng kulto ay masasama dahil may mga kulto rin na mabubuti. Kailangan nating irespeto ito sa tamang paraan. Hindi lahat ng kulto ay masasama dahil may mga kulto rin na mabubuti. Kailangan nating irespeto ito sa tamang paraan. Oh. Nakita nato nga kini siya usa ka professor sa University of the Philippines Diliman. Na dili man kuno tanan kulto dautan. Naman kuno'y maayo. Busa atong irespeto sila. Dili kay magpataka na lang ta sa atong pagpanabot. Abi kay naglingkod na ta sa sibahan. Hala, bomba. Murag, wa ta maghuna-huna ba nga kanang atong gibirahan. Atong gihuna-huna ba nga ang ilang kasing-kasing anak bato na may kantang gitawag og pusong bato. Ay puduray mo pag-ingonana. Ha? Kaya may po'y mulingkod niya, inganaon ta mo. O inganaon na mo. Unsay inyong bation, ganahan mo? Muna nga hinay-hinay po. Ha? Hinay-hinay ba? Kay basin o niya, og sa kusog na tong lakaw, no? Ingon pas ubang panultion. Mapangdol manggani ang baka nga upat ang tiil, ikaw pa'y duharay tiil. Namo na nga, ingon ana lang ang among itambak. No, nakasabot. Nakuha niya ang mga punto. Kay, usagod ka profesor sa UP. Nakaroon, nining bahina,
Nagingon si Jessica Soho nga wala daw may muangkon nga ang among leader mo ni sulod kang Crisanto. Tinuod man na. Pero daghan mang moingon nga ibutang ta nga ikaw ang motibo gyud sa krimen nga hitabo. Paglikay nimo, muiwas ka sa disgrasya na mong wa man ko'y labot ana, pero ikaw di mastermind. Nagbalibad ka, pero ikaw mo'y nagbuhat sa mga hitabo. Kung kami nagbalibad, dili gyud nga kami mo'y nagbuhat sa mga hitabo. Atong patalihugan ang mga paghatag ni Jessica Soho sa iyang mga pamahayag. Ang pagpatay kay Lola Chofila, mariin nilang kinokondena. Itinanggi rin nilang ang leader nilang ang sumapi kay Crisanto. Atong nakita nga iyang gipamahayag nga kinundina daw namo kato si Crisanto nga dili tinuod nga gisudlan siya sa among magtutulo nga mao ang leader. Natural ang kuno din na namo nga wala man sa amo ng mga bahina gani naamay gani mga membro sa PBC nga among gibadlong sama ni Pedro Pianyar. Kay siya daw kuno ang nagtulo ana nga pasulod-sulod sa espiritu niabot na diha niya ng mga tawhana nga nakapamatay na hinog tao. Pero kung pangutanon si Pedro Pianyar, gikan kuno na kang John Del Mabini. Namo man aron ang problema. Kay magpasulod-sulod og espiritu unya naingon ana na hinon. Kay sa tinuod nga doktrina sa PBC, mga mahal namong tigpaminaw, wala na nang pagpasulod og espiritu nga matud pa nila pagpanultig mga laing pinulungan o pagpanultig nila. Imbis na kasulti hinog laing pinulungan, laing dila man ka, nakapatay naman hinoon. O tanawa na. Ato niya nang pamatud-an sa mga kadaghang namong programa dinhi samtang kami magaprograma inyo lang kaming sundan, pero wala pa kita niya ng bahina kay niya pa kami sa sistemang pagpanubag. Dili gyud namo ang konon. Og ang priba nini sa pag-interview, ako mismo ang gi-interview ni Jessica Soho. Wala gyud ko mo angkon diha niya na kay tinuon man. Ngano? Ako gani dili mo sigarilyo, mo tabako, mga mala mong tigpaminaw. Kay kung mo tabako ka sa sigarilyo, imo man ang sunugon, imo man ang dagkutan ng sigarilyo o saan mo tabakon kay di magkakatabako o di nimo na sindihan o ipaagig kalayo. Unya kini na hinuon nga parte sa tao amo na hinong iduslit dito sa kalayo isugba. Una-una argo na. O ang priba nini atong patalinguan ang mga pamahayag diin gikuhaan ko sa maong pag-interview ni Jessica Soho. Hindi yung totoo dahil umpisa pa lang ibinigay niya sa amin ang mga pagtuturo. Huwag kaming pumatay ng tao. Hindi namin maiintindihan dahil ang mga pagbabalita ay parang ginagawa kami na demonyo. Oo. Munang mga pagpamalibad lugar na to, alangan mag-angkuno na to na hayahay kayo. No? Dili na to binuhatan, unya wata diya niya na, kay nag-round up mang ganita bradron. Tinood ka na, Reb. Dito kita ni ana pagkahitabo sa Ormoc, no? Kauban ni Madam Gaga, no? Unya sa uban pang mga membro sa PBCM diri sila nangagi sa Surigao, sa Lipata, dayon dito sa Liloan. Kami gikan mi sa Manila, tambong sa liga ng mga barangay, kay convention man to. Unya dayon, drop me sa Cebu, kauban nato si Brother Samuel Montemayor o Brother Danilo Nakwa, no? Usa sa mga board of director sa PBCM at the same time, napod siya sa field sa evangelization. Unya kauban nato si Brother Samuel Montemayor, usa sa mga ministro sa Cebu, ug ang chapter president nga ugangan ni Samuel Montemayor nga si kinini ang Teopilo Sevilla. Dito nagkahinagbo ta kay sa pika sila agi, kay nagpaluap ta dito sa mga membro nga nibalhin pud sila. Ang uban kay ngano na ganahan sila kay wala kuno sa PBCM katong paglakaw-lakaw sa kalayo.
Wa kuno na dito kay nagpasakop sila aning Iglesia Association nga mulakaw magpakita sila nga mutamak og kalayo. Unya atong na debate dito gani ang ilang pagtuo sa ilang leader mao daw to si Hesukristo. Nawa man sila musugal sa diyang atong gisudlan ang ilang simbahan kay imbitado man ta niadto. E pagkatapos bawal lato na karon bawal ang pagtunob sa kalayo, musugba na hinuntag tawo ngadto sa kalayo. Oh, huna-huna argo na karon pinasikad niini nga adunay mga pag-interview usab ni Jessica Soho, no? Nga kini daw si Crisanto mo maniron gisudlan ko ni Master aron ipagtukod og bag-ong pagtulunan. Una-una agot naa na may pagtulunan unya mosulod si Master dito kang Crisanto kay suguod nga siya ipagtukod og pagtulunan og siya na mao ang bag-ong leader diha niya na. Nahimo hinon siyang nakapatay na gumikan siya ang giingon nga gisudlan kuno o sinaniban siya sa Tagalog pa ni Master. Atong patalingugan ang pag-interview ni Jessica Soho. Dinhi pala makita na nato nga usa ka tinunto ang pagsulti ni Crisanto Ercelia. Pero alas 2 ng madaling araw nitong August 26, ang apo ni Lola Chofila na si Crisanto di umano biglang sinaniban ng kaluluwa ng kanilang leader. Siya raw ang itinalagang magiging bagong hari na magtayo ng kulto na nakabukod. Oh, kita na to Bradon, sa pamahayag ni Jessica Soho tungod sa ilang pag-interview. Sa atong nadunggan nga kini si Crisanto mao na lagi daw ang nahimong leader sa bag-ong pagtulon ang gitawag pud niya kulto. Oh, kay gisugo daw. Kaya ang akusasyon matod ba gisudlan sa atong espiritu sa atong magtutudlo nga mao si Master. Oh, nga ipagtukod og bag-ong Pundok. nga siya ilho na nga leader. So sakto gitong giingon nga sa mga balita nga usa kini ka breakaway group. Tinuod na kay gikan sa PBC ni Biya manggod unya nagtukod og iyang kagulingong pundok din milugar si Crisanto nga maoy leader. Oh, huna-hunaon nimo si Master isip among amahan o akong amahan. Maman mosulod siya dito kang Crisanto aron biyaan yang PBCM kay magtukod og bag-ong pagtulunan. Pagka bag-ong pagtulunan, bag-o ba ang PBCM? Sa to panakita nato nga lahi di ay ang sistema sa iyang gipahayag na interview man ni Jessica Soho. Lisod po ning interview ha og masuhong. No. Nakaron. Ang ato ipakita ni anak kay gisudlan man siya sa among magtutudlo daw espiritu mong nakahimo nagdautan nga sistema mo'y nakapahimo sa pagtawag nila dinhi kanamo nga kulto pero ang mga nagtawag wa kasabot kay kung dautan pa si Apostol Pablo usbon namo dautan na kay giadmitar niya nga siya naa sa sakop diha sa iglesia kang Kristo nga gitawag nilang kulto o giadmitar kana ni Apostol Pablo. Mibungat dayon ang usa sa mga pari, reverend, father diha sa IFI nga kini daw migula diha sa Rappler nga dautan kuno ang espiritu nga naa kanila, evil spirit. Unya naman sa Rappler nga ni sunod ang among magtutulo diha kang Crisanto. Atong ipakita Brad Deber ang prueba nini Brad Deber na ba? Naagid reb atong pagapruibahan kining sa rappler.com sa online ministry nga article mo kini ang atong mabasa mo kini ang title Cultist Born Elderly Woman in Misamis Oriental Ritual Killing nga kung hubaro na to sa Bisaya ang mao nga titulo reb nagaingon na nini gisunog sa mga kulto ang tigulang nga babay sa ritual nga pagpatay sa Misamis Oriental. Gula kini ni atong August 30, 2022. Nya ang author niini si Lindy Salgados. Nya taas man ni siyang article rib ato lang kutloon ang
mga pamahayag niini mao kini ang atong punto. Nagaingon ini. The Reverend Father Vic Arellano, Tablon Parish Priest and the coordinator of the Iglesia Filipina Independiente o IFI in Cagayan de Oro said, mo kini ang gisulti sa mao nga Reverend, it looked to him like the suspects were influenced by an evil spirit. Nga kung sa Cebuano, si Reverend Father Vic Arellano, parish priest sa Tablon ug ang coordinator sa Iglesia Filipina Independiente o IFI sa Cagayan de Oro, niingon nga sa iyang tan-aw daw ang mga suspect na impluwensyahan sa daotang espiritu. Oo. Unya ni nga gisgutan nga pamantala sa Rappler. Tara po diha nga ni sanib lagi ang among magtutulo. Gikuha lang nato ang punto ni Reverend Father sa IFI, si Vic Arellano, nga dautan gyud kuno nga espiritu ang nisulod ato. Way supak ana padre nga daotang espiritu, pero kung naa mas imong hunahuna nga kang master to nga espiritu, may nang masayon ka nga ug kinsa pay imong mga kauban nga nangasayop mo diha niya na sa paggamit usab sa inyong mga kauban nining artikuluha nga kulto sa inyong paghuna-huna nga dautan. Kay kung mao ka na, igon sa ninyo sa Apostol Pablo, moingon man gyud mo nga ang kono ninyo kay kang Kristo mong pagtulunan. Tanan man bisag lain-lain ngalan kang Kristo gyapon, di kauban ninyo. Ngano man si Apostol Pablo nga niangkon man siya nga pulong kulto. Kay nakasabot siya nga the word kulto wa pa diha mahimong dautan taliwala nga gipakadautan siya, kay gitawag si Apostol Pablo og troublemaker, tigpasiugda og kagubot. Mao to'y mga pagbutang-butang, pero pagtawag og kulto accepted si Apostol Pablo sa ato nang nabasa sa unahan. Karon nining atong mga pagtuon karon, kini ang muhusga mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan. Brad Ronald, Brad Ronnie, Brad Deber. Tungod kay si Magnum Manny Gustero, yang gi-interview si Charlie Paregala na to, usa sa mga naa sa maong insidente nga panghitabo. Nga kini sila mga apo, hasta kinis Crisanto Ercilia, apo man ni siya sila. Kay ang iyang inahan ni Charlie, anak man ni Teopila Cabusas nga diehard sa PBC, nga nagdonate pa siya o naghatag og 200 pesos para tubil sa sakyanan nga nag-amot sila para sa round up nga ang gigamit nga sakyanan ang bunggo nanukad pagpaingon na sa Ormoc diri agi sa Surigao Lipata dayon adto dayon sa Liloan para makaabot sa among gi-round upan nga dapit sa Palunpon Liti og sa Puting Bato Merida Liti og sa Kambantog Liti. Na ang pangutana kay diehard man to, kung tinuod nga si Master mao ini sulod, nganong patyon man niya kung trabaho manamo ang pagpangpatay? Na may panultiyon nga giingon nga wakwak ang nanay mo, wakwak ang tatay mo, wakwak mong tanan. Ambot lang og tinuod ba na? Eh di kay wakwak kibali ang among master, wakwak pod ming tanan sa binuhatan. Killer. Kini ang atong susihon nga gipangutana siya kinsay gituhan ni Teopila Cabusas sa pagpamati ni Charlie dito sa pangutana ni Crisanto Ercilia kang Teopila. Ni answer si Teopila nga si Master Tomas Eugenio Sr. ang iyang gituhan. Nasuko si Crisanto kay dili ko na mao. Kung si Master man pamati mo, kung si Master man ang naghimo nga nisulod siya dito, sinaniban siya sa espiritu ni Master, dili ba pabor nga kung dili siya mutuo kang Crisanto di nasudlan kang Master, iyang sunugon granting?
Unya kay ang nisulod niya mo iyang gituhan nganong masuko man si Crisanto kinsa man din ang mastira mo nang niingon mi mga buanga mo nga nang dalahig mo sa ngalan ni Master o sa grupo sa PBCM. Niatong patalingugan ang interview ni Magnum Manny sa Magnum Radio diha kang gitawag og Charlie. Mayang ingon. Unsa ingon Nanay kay niya? Unsa ingon niya balikat to? Unsa ingon niya sa imong nanay? ingon siya nga mahala daw si Kuan, si tatay kay si grabing sakripisyo. Oh. Kasi nanay kay bungol man di man kadungog. Di wala ka si nanay mana unsa yang di siya kawan magngangar bitaw. Ya, timbang siya Kuan, pangutano na po kinsa imong master, may man si nanay nga si Master Tomas Diwinyo Senior, mana man din si Santo nga di man na mahuwa ka kaila. Kinsa imong master, may man si nanay nga si Master Tomas Diwinyo Senior, mana man din si Santo nga di man na mahuwa ka kaila. Oh. Mana din tong mama ni Santo nga ila-ilaha lagi kung kinsa si master. Ya pagkatapos kailan na kana ya musigang matang Santo, mana din sa nanay nga wa lagi Santo. Amo tong iyang platahon. Kaya di kaila sa iya. Okay, di kailang master lagi. Ang iya tantong gusto nga ilingon nga kinsa siya iyang itabag dapat ato ikaw si general anak Magsayar ko na master lagi daw. a master kay kung kaingon Oh, na unta siya di unta siya ihaon. Oh, dili. Oh, nakita nato na kung nakaila pa siya lugar kang Crisanto nga mao na day bilang bag-ong leader kay sugo man kuno ni Master kay kisudlan na gud siya espiritu nga matod pa ni Padre Vic Arellano nga Reverend Father sa IFI nga dautan na nga espiritu katong disulod. Di wa may lain nga na-involve diha si Master man. Matod pa nimo Padre nga gisudlan ni Master nga daotang espiritu, gamay na lang ibutang nimo ang ngalan. Pero unsay giingon ni Charlie nga gi-interview ni Magnum Manny, kami ba'y nagsugo ato? Kami ba'y nag-interview ato? Matinaw nga nangutana si Chris Santo kinsa may imong gituhan iyang gipangutana iyang apuhan. Unsay tubag bardon? Matod pa sa apuhan nga tubag ngadto si Master Tomas Eugenio ang gituohan. Unsay tubag ni Crisanto Brad Ronald? May ingo din si Kuan, si Crisanto nga Dili mao. dili mao. O kita mo na nganong nadili man mao mo ning question mga reporter o kinsa pa nga nagkondena namo mga padre o kinsa pa labaw pa sa pagkapari ninyo. Nganong pangutan-on ang gisudlan ni Master kay si Master mo kay nisulod kinsa bay imong gituan di pabor. Master Tomas Diwinyo Senior di pabor kay siya si Kuan ibutang tag si Father Reverend Father Vic Arellano ibutang tag ikaw Father di man na mao di kulatado nganong mao man ang nisulod nga mo'y gituhan diha kang Tupila Kabusas nganong kulatahon man niya nga di kuno na mao ingon po diyang inahan ni Crisanto ila-ilaha lagi ba kinsanas Master pangutan-on na po ni Crisanto subay ni Charlie kinsa may imong gituan Master Tomas Diwinyo Senior kulatahon man siya kinsa man ang mastira nga nisulod nimo nga masuko man ang mastira nga mauman ka na siya ang napabura na ganihinon. Wa mo matingaan na magigsunan. Maong niingon mi kung namati mo unya di mo kabalo mo sabot sa mga pag-interview sa whole history. Dili kalikayan nga ignon mo bugok. Kung namati mo nya di mo kasabot di kalikayan nga bulok mo. Unyag moingon kag valedictorian mo na among giingon. Pagbaliktorian diha kay balik eskwela kay di man di ka makamao mamati. Kaklaro ana Bradon, Bradiver, Brad Ronald. Oh. Diha rami nagkuha niya na. Og ang among mga pamahayag nga dili gyud mi makabuhat niya na. Tud kay nagbasi mi. Niya atong miabot ang pulis kay atong giintrigo katong upat nga at large Bradron. Og atong giistoryahan siya nga naapil si Pedro Pianyar niini kay mao may ilang itulo nga mao daw autor nga
pagpasulod-sulod sa espiritu na demonyohan mayroon ning yang gituluan. Na atong pamation ang ato nga sistema nga pagpanubag nga ang katarong gibili ni Master diya sa maong mga basahon, kini nga basahon balaod sa misyon. Pagkatapos kining balaura biyaan ni Master kay mosulod na siya dito, magtudlo siya laing tao aron ibayulit niya ang iyang gisulti dinhi. Unaw-unaon na ninyo niya atong patalingugan. Na may ilang bituan nga si Pedro daw ang sinugdanan lugar dito sa kaya ang nila nga pagpapalo kung ang espiritu niya na dugay na si Master naman hindi pasagilan na mautong nanupag ko kay si Master doon na may balaod sa misyon dili gani sa katapusan sa ipikita ni misyon sa kanalinan bisan gani ang pagpanigarilyo na adiri kung ang pagkuan sa mga sagbot nga makadaot suportaran na ni Master unya kung ang sigarilyo kay kinahanglan lugar ni Master na di kayo ninyo ang tanang dagway sa kadautan kung nagpisulot ng sinto kay Pido ako ipagdamit magmaayon pa sa panglawas mamaayon po itong panglawas isugban na nato na nga naman yung nga si Master nagtudlo na mo pagpahulay hino niya nabuang hino siya sulod to buang Master na pero kibaw ko nga si Master din buang ay kung magtudlo ka lugar sa buhay pagkatarong mo namatay ka magsulod-sulod din ka manudlo ka dito isugban na nagigili ang pagpatay pasugban isugban na hinoon. Atong napamatian ang akong mga pagpanubag atubangan sa pulis. No? Para pagpatinaw kanila. Unya karon naa daw mi balaod sa misyon nga gisubay na mo. Nganong gisulod mas Master dito pagsulod hino na buang ibutang ta. Ningon ko nga na si Balome nga si Master wala na buang kay gibinlan mig mga tarong may mga basahon o doktrina nga diri mig magbasa sa pamalaod. Hain kining maong basahon Brad Ronald nga atong maipakita nga dinhi kita nagpasukan sa atong mga pagpatuman ni Master sa balaod. Ani atay basahon Reb kining balaod sa misyon diri ato basahon sa pahina 30 ngadto sa 31 ingon ni ang atong mabasa. Gidili usab sa tanang sakop mga babae ug lalaki ang pagpanigarilyo o pagpanabako kay kini supak sa kabubuton ni Master. Ngano nga gidili ni Master ang pagpanabako o pagpanigarilyo tungod kay kini makadaot sa atong panglawas ug usa kini sa hinungdan nga ang tao takbuyan sa sakit nga kanser. Padayon. Unya giingon dayon kay matud pa sa Biblia giingon sa unang Tesalonika 5:22 likay ang tanang dagway sa kadautan. Mupus kita ni kadiot. Likay ninyo ang tanang dagway sa kadautan yung mabuhata. Karon ipadayon nato Brad Ronald. Atong ipadayon. Naisitas ikatulong Juan kapitulo 1 bersikulo 2 gingon sa pagkasulti. Hinigugma gipang hinaot ko nga maga mauswagon unta ikaw sa tanang mga butang ug nga maga maayo ka sa panglawas. Maingon sa nasayran ko nga mauswagon ang imong kalag. Okay, padayon. O gingon dayon, busa ang Biblia nagapasidaan ni bisan kinsa nga bisan unsang sagbot o gamot o tanom nga makadaot sa tao angay kini nga likayan. Kay sumala sa Biblia sa Deuteronomio 29:18 gingon Mo ning gisuporta ni Master sa mga basahon. oo, tingali unya sa taliwala ninyo adunay lalaki kun babae kun panimalay, kun banay, kinsang kasing-kasing mutalikod gikan kang Hiyuba nga atong Dios aron sa pag-adto sa pag-alagad sa mga Dios niadtong mga nasod tingali unya kaninyo adunay gamot nga makahilo og ahinho. Sa balaod sa misyon gidili ang pagpanabako kay giingon hinigugma magmaayo ka sa panglawas. Unya giingon likayan ang tanang dagway sa kadautan. Unya giingon nga tingali unya adunay gamot nga makahilo. Sa ato pa kang Willie Gardena bawal na gamot. Sa ato pa sa mga droga gidili kanang tanan pagpanabako gidili unya ang pagpatay paghuno sa kinmo isugba dito sa kalayo maoy wa idili una ago na mga mahal namong tigpaminaw nganong gidili kay makakos sa kanser o kini dili makapaayo sa panglawas. O ato makita nini ang mga
matang sa sigarilyo nga naay gipahayag pananglitan ka na. Nakabutang diyan niya na nga government warning, cigarette smoking is dangerous to your health. Mo nang nakasulat niya, dili na makapaayo sa panglawas. Hain pa, ato gyapong makita. O na. Mga sistema sa sigarilyo nga naay mga pabala. Unya, hain pang dugang. Niya atong makita gyapon. O na. Unya, gikanser ang kamot. Unya, hain pa niya na. Dugang pa nga makita nato. O na. Gangrene. Mo nang gigangrena ang tiil, no? Hasta ang mga ngipon o hasta pa ang gitawag og baba gikanser kay matod pa sa maong nakasulat diha sa maong label sa sigarilyo Marlboro Gold. Nagiging sanhi ng kanser sa bibig ang pagsisigarilyo. Unya among buhaton ang pagpatay nga giingon magmaayo ka sa panglawas, mag-isog ba ka? Maayo ba ang imong mga panglawas diyan yana? Munay hunaw-hunaon mga mahal namong tigpaminaw mga kaigsunan. Nga dili gyud binuhatan ni Master nga mubiya siya sa pagtulon ang PBCM kay mosulod na siya sa laig lawas nga magtudlo na siya laig leader. Aron katong leader mo'y ilhon. Di ninyo na hunahunaan ang interview ni Magno Manny sa Magnum Radio sa pagpanubag kang Charlie nga iyang gipangutana nga maganganga kunos nanay kay bungol man kuno pero bisag bungol nadunggan kanya kinsa imong gituan si Master Tomas din Senior. Dili man na mao sumabag ang bungol si Crisanto. Ha? Bungol tingal si Crisanto. Kaya nganong siya si Master man kaha ang nagsugo niya. Di kinahanglan nga si Tupila masugba kay di mo tuo niya ni tuo siya. May tuing no tingali nga basig si Crisanto may bungol. Ha? Kay si kang Tupila pananglitan. Musa mga mahal namong tigpaminaw. Among gipanghinaot nga nalamdagan kamo sa mga kamator nga among giladlad kaninyo. Dagan pang mga butang, mga suportar sa mga katarungan nga among gihatag o maihatag kaninyo. Pero tungod sa oras, sundan lamang ninyo kami. Kay dili kamo mahigawat. Tanang mga pag-interview, asa sila nga radio, amo ka nang gipangsundan para paghatag kaninyo katinawan nga walay kalabtanan among magtutudlo o ang pagtulon ang PBCM. Hangtod diha nang among ikalagad kaninyo sa ngalan na lamang sa among magtutulo Master Tomas di Ihunyo Senior kagipasangilan nga ni sulod pero dili tinon. Kini ang inyong alagad Ebanghilista Reverend Charlie Ihunyo sa ngalan sa kauban ng mga ebanghilista o ministro sa PBCM. Kiniusab si Brother Dave Srisaba. Og kiniusab si Brother Ronald Canyaman. O kiniusab ang inyong igsong ni Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mga hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.